Kay my love, dugi na jud ko nanguyab nimo, my love. Wa pa jud ko nimo masugta. Hilom diha. Sa pa. Sus, my love, kung imo jud kong sugton, my love. Maligo na jud ko, my love, kung imo kong sugton. Kaligo sa dito ka. Kaligo sa. Oh, pagyagas, my love. Unya na ta mag-istorya balik ug makaligo na ka. Kung imo kong sugton, my love, kanang oh, yung ihatag na ng kamtangan ako, my love. Tanan gyud, tanan. Tanan, way mabilin. Unsa man ang kamtangan lagi? Pa yung mga, kuan, my love, mga baki. Tanan ihatag mo, my love, nga dapat oy kaban sa lulo, my love, nga gitaya na jud nga wa mabilin o sa suda to ha. Asa naman lang jud pagtuo nimo nako? Ug atong kaban sa kuan, my love, kaya sa mo to pwede patimbang nimo kay na jud koy baboy dito, my love, dugay na dito kayo, my love. Ag ikog atong baboy, my love. Tungod sa kadugay gibukbuk ni gyud, my love. Sabad diha oy. Pare- Nya, unsaon ba man to natong gibukbok naman to? Pare mo ganito, my love, ikaw jud andaman ako ato, my love. Sugtan ako, my love. Kaligo sa lagi. Ikaw kaligo sa. Kung saan ka na ko pagsugot nga wa makailigo? Wow! Now nya magduldul ka na ko, di kay ligo. Taburin nga nimo ilong, my love, sa love. Mag-istorya ta mag nga na. Oh, parang kung magdugod tayo nagabi, my love. Wa ko himatay. Hala, pagpalit tog bus. Kay aron wa tay simutay. Ag mga kuan dito, my love, mga kabaw, kabayo, ug mga kanding, my love, giandam na gyud, my love. Ang kwarto pa dito, andam na. Pagkuwang na lang gyud, my love, ikaw na lang gyud, my love, kung imong kung sugton, my love, pakasal ko nimo ugma, my love. Kaligo sa lagi dito. Sana all. Ma, hi. Ita, aya ning kinabuhi eh. Wa patay kwarta. Nya. Wa pa joy. Mahal kay mga pamaliton, mahal kayo, bugas mahal kayo. Agingon nga tag 20 kuno ang kilo, ag nahitabo karon. Tag 20 ra ang 140 ay. Kamatay po ning kalakihan eh nga. Napoy gripo, wa pun magas bong init kay panahon ron niya. Wala ba ko ligo-ligo ba mga hapit na mo 3 ka buwan siguro. Atay perti na dong. Nagpilit na jud. Ikaw, mura ba? Oy. Nagluya mo lagi taron. Malagi kay munding. Wa pa jud ko ligo, munding. Ha? Wa kay ligo. Wala ligo, pila na ka buwan, 3 na ka buwan ang ligo. Patog na pagduon ako ka. Mga gani. Naikig baho. Gusto gani ko bangayaban to na si itong dagan sa barangay to basi itong lingling bagwa pa mo to kayo to bangayaban niya di mo sugod kay baho ko kayo. Ligo mo rin naunsa ba pud. Mga di ka kuno kay. Unsa man lagi pagligo nga naway agas gani. Sus ning kinabuhi munding. Na gilaay na jud ko ning kinabuhi na kay bisag unsa man wa jud niya nga inong lagi. Wala yung no. Ako ni nakalain ho kay way ligo niya, bati mo suging no. Kap sa mga kuan diha, mga viewers na to, kisa to mga batig naog diha. Das kap. Apila re. Kamo ba nga nangigugma? Ipakita ninyo kung unsa na ug unsa inyong gibati alang sa inyong gigugma. Naa po mo'y time, kaligo pod. Kay basig na nimaho po mo, maunang magduduhan ninyo ng babae. Kamo mga laki nga wa po mo'y mga ligo, mao nang di nyo ganahan yung mga laki ang mga babae. Basta kamo, kaligo mo, pahumot. Ipakita yung diskarte para magustuhan mo, di ba? Oy kamo mga marites diha. Ayaw mo paglaylaay sa inyong kinabuhi. Og wa mo'y uyab, pangita mong uyab. Aron mo makauyab, pangaligo mo. Pag-ilis mo, pagpahumot mo. Ang inyong mga naong og di gyud mada, iparitoke na adto mo sa doktor. Aron gyud mo mga halin.